Francisco, Francisca Carbonel, Juan Manuela Victorina, Rosa Tranquilino, Helen Conching, Nicasio, Glinda, Rosalina, Prisciliano, Felberta, Paz, Jose, Fiel, Berting, Glinda, Araceli Noel, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Nancy Isla. For the soul of Annabel Gabonia, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Ichi Bernales. Death anniversary of Filomeno Gabales, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Malu Bacos. For the soul of Violeta, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Ilsa Chavez. For the souls of Father Henrieto Visitacion, who is celebrating his birthday in heaven with our Creator, and for the souls of Manuel Carbonel, Francisca and Francisco Carbonel, Marcelo Sr., Marcelo Aquino Jr., Victoria, Rosa Tranquilino Carbonel, Juan and Manuela Victorina, and all souls offered by Mrs. Edith Aquino and family. Soul of Gabina Flores, all souls in Purgatory and all forgotten ones, offered by Jose Clemente Fernandez. Souls of Gabriel, Pilar, Lorenzo, Magdalena, Carmelita, Santos, Domingo, Cristiano, Eustaquia, Josefa, Dolores, all souls in Purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Delphine Bautista. Soul of Benjamin Sabiquiel, all souls in Purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Leonora Torbeso and family. Third death anniversary of the late Victoria Marcelino, all souls in Purgatory and all forgotten ones, offered by Edita Cabahar. For the souls of Mark and Teresita Roma, and for the souls of Marliwin, Maurino Jr., Jesusa, Dominga, Ricardo, Benjamin, Himigildo, William, Renny Boy, Jonathan, all souls in Purgatory and all forgotten ones, offered by Mary Ann Roma. For the souls of Jacinto and Aldren Amante, all souls in Purgatory and all forgotten ones, offered by Edita Amante. Mag-ampong kita, tinabangan usam sa ato ang mga patron, San Roque, San Vicente Ferrer, o Gambalaang Cruz, aron dadon ngadto sa Dios ang atong mga kabalakaw, panginahanglan, lakip ang mga hangyo sa mga pagampo nga nadawat sa ato ang parokya. Mayng hapon pag-usam, maigsoon ko ni Kristo, aniya kita karon sa ato ang ikasiyam nga adlaw sa ato ang Misa Novena. Atong pilgrims magagikan sa Parish Caritas, Sisintil Volunteers, Legion of Mary, with Barangay Basak San Nicolas Senior Citizen,
Barangay Basak San Nicolas Council, Office Staff and Tanods with Area 9 Chapels, Sangi, Bagong Katilingban, Panagsama, Ubos Puso, Bamboo Grove, Living Water, and Ixubel. Atong choir karon gikan sa Archdiocesan Youth Chorus. Ang mas sponsor, Mrs. Edith Aquino and family, with Mrs. Florenda Matutinaw and family.
Ang mga bulak nga inyong gidala, ihalad na after sa pag-ampo human sa communion sa atong mahal nga Birhen Maria. Then inighuman sa Santos nga Misa, isunod dayon nato ang prosesyon. Nya ugma sa ato ang fiesta, ang ato ang concelebrated High Mass, pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag, ang ato ang Mass Presider Homilist, ang ato ang Parish Priest sa una, si Reverend Monsignor Trinidad Daddy Silva Jr. Test 1 2. Mic test 1 2.
Ang ruta sa ato ang prosesyon unya anireta sa highway padung dito sa may the family balik dinha sa total then balik dire.
Ang musaulog sa ato ang santos nga misa karon ang ato ang parish priest si Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Palihog manindog. Tungod sa buhat sa iyang tabok, daiga ang iyang kahalangon, daiga sa tingog sa trompeta, daiga sa harpa ug lira, daiga sa tambor ug lahuta, kasta si sayawi siya. Ang mga lingganay patunugan, ang mga piyang-piyang pangkagaya, daiga sa tingog sa trompeta, daiga sa harpa ug lira, daiga sa tambor ug lahuta, hasta si sayawi tanan nga adunay ginikawa, daiga ang Ginoo, daiga ang Ginoo. Daiga sa tingog sa trompeta, daiga sa harpa ug lira, daiga sa tambor ug lahuta, hasta si sayawi tanan nga adunay ginikawa, daiga ang Ginoo, daiga ang Ginoo. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kinayo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dako o yamot, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon,
aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Sa iyang mga tao, ninisayutan, Ginoong Diyos, langit sumari, Diyos Amahan, makagagahom sa
Magampo kita. O Diyos, naglipay ka kanamo sa tinuig nga pangiling sa mga apostoles Felipe ug Santiago. Pinaagi sa ilang mga pag-ampo, paambita kami sa pagpasakit ug pagkabanhaw sa imong bugtong anak, aron mahimo kaming takos pagtan-aw kaniya sa walay hunong diha sa imong himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita, nga giwali ko kaninyo, og inyong gidawat, nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo, pinaagi sa ebanghelyo, kung magpabilin kamo niini, nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat, nga hinungdanon kaayo, o kini mao, nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw, gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka kahigayon, nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod ug kadaghanan kalila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan, nagpakita usab siya kanako, bisan tuod na tao ako, sa talagsaong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Ang ilang mensahe mi kulang, latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Diyos. Ug ang kahitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagasulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Atas sa tibok kalibutan.
makigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibok yuta, nadungog ang ilang tingog. Og ngadto sa kinatumyan sa kalibutan, miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migulang, latas sa tibok kalibutan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ako ang dala ng kamatuoran ug ang kinabuhi, nagingon ang Ginoo. Felipe ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Tomas, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong Amahan, ug sukad karon nakaila na kamo kaniya, ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan, ug igo na kanamo. Sa Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang Amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa Amahan, ug ang Amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang Amahan nga ania kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa Amahan, ug ang Amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako, tungod nining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang nagtuo kanako, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini. Kay moadto man ako sa Amahan, ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayuon sa akong ngalan. Aron himayaon ang Amahan, pinaagi sa Anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong hapon sa tanan. Bispiras karon sa atong kapistahan, mga kaigsuunan, maong human ining atong santos nga misa, aduna tay prosesyon. Pahinungod sa atong mga santos, ang Santa Cruz sa iyang pagkakaplag, kang San Roque o kang San Vicente Ferrer. Namalandong ko kagahapon nga mao di ay kini
ang akong katapusang fiesta uban kaninyo. No? Kay duna may binalhinay na sa Agosto. No? So, Hunyo mi pahibawon kung asa mi assign ug general reshuffling kana. No? Tanan yung mga parokya way magpabilin. Mo nang ang uban moingon magpetisyon mi, ingnon nila ilang pari, di na mahimo gayud karong panahona. No, sa una panahon ni Cardinal Vidal, ang ubang mga parokyano magpetisyon, dili. Kay karon tanan jud nga mga pari ibalhin. Tanan nga mga kura ibalhin nga naas parokya. So wa na gyoy mapili. So more or less mga duha ka buwan kapin na lang ako uban kaninyo. Pero unya na nang panamilit magpista pamanta, no? Maglipay sa ta kay magpista pagud ta ugma, no? So magfiesta ta karon ika-49th nato nga fiesta. Kay sunod tuig 50 ka tuig naman ta, no? I hope makatambong ko, no? Imbitaron ko ninyo sa atong dakong celebration sunod tuig. Unya, karong asag adlaw mga kaigsuunan, nag-celebrate ta sa fiesta sa duha ka mga apostoles ni Jesus, si Felipe ug si Santiago, kon Saint Philip and Saint James. Kinsa man ni sila? Kay kung maghisgot ag mga apostoles, sus ang dali natong mahunaw-naan si San Pedro, si Santiago nga usa, di ra ba ni mao si Santiago nga igsuon ni Juan? Unya si Andres, no? Si Judas Iscariote, so labi natong hinumduman. Pero kini sila si Felipe ug si Santiago. Kinsa man na si Felipe? Si Felipe sa dihang nahimalag niya sa Jesus, iya din giadto ang iyang usa ka higala nga si Nathaniel, no? Iyang giingnan nga nakita nako ang Mesiyas. Ug gani kato si Nathaniel nakasulti man ngadto kang Felipe. Is there anything good coming from Nazareth? No, kay nakita nako ang Mesiyas taga Nazareth. No? Ang tubag ni Nathaniel naa ba di ay maayo gikan sa Nazareth. Si Felipe to ang nagnataho ni Nathaniel ni ani. Lain pa nga ato ang mahibalag si Felipe sa Ebanghelyo mao kini. Sa dihang daghang mga tawo, mga pundok sa katawhan nga nagsunod-sunod ni Jesus. Ug naingon sa Jesus, pakana ang mga katawhan. Si Felipe miingon dayon kang Jesus, Lord, bisan pag 200 kaadlaw nga swelduhan. Dili pa igo nga ipakaon nining mga tawhana. Katong the feeding of the 5,000. Si Felipe kato ang nagingon, bisan pag 200 kaadlaw nga swelduhan. Pila man ang 200 kaadlaw nga swelduhan? No? Kung ingnon ta 500, 100,000 pesos dili pa igo ipakaon nining mga tawhana. No? So si Felipe ang nag-calculate ni adto kung pilay gastuon kung pakanon ang mga tao. Gawas pagyud ni ana kining atong ebanghelyo karon. Mao ni las nga atong madunggan si Felipe sa katapusang panihapon no nahitabo. Mao bitaw nga espesyal ang atong ebanghelyo karong adlaw kay fiesta man niya. Nga miingon siya, si Felipe miingon kaniya, gibutang sa ebanghelyo, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. So siya ang nag-ingon ni Jesus, ipakita kanamo ang amahan. Mahitungod ka na sa pagtuo. So, kini mao si Felipe. Ug matud pa si Felipe sa iyang pagkamatay, naabot man siya Asia Minor, gilansang usab siya sa krus. No? So gilansang siya sa krus, mao iyang kamatayon, sama sa kamatayon
ni Jesus. So grabe iyang pagtuo. Kinsa man ni si Santiago kun Saint James, no? Saint James ang tawag niya the less or the younger Saint James, Santiago. Anak siya ni Alphaeus, unang igagaw, first cousin siya ni Jesus. No? Kini si Saint James, first cousin ni Jesus. Siya mao ang unang obispo sa Jerusalem. No? Pagkahalang doon ay niya. Pero apostoles man ni siya. Unang obispo sa Jerusalem. Ug siya usab ang nagsulat sa basahon ni Santiago, the letter of Saint James, nga atong mahibalag diha sa Biblia. So mao ni siya ang nagsulat sa letter of Saint James. During the Council of Jerusalem in the year 49, so bago pang namatay si Jesus, yung nato 33 nga namatay si Jesus, 16 years after sa pagkamatay ni Jesus, siya ang mideklarar nga kinsa kadtong mga Hudiyo nga makonverter pagka-Kristiyanos dili na kinahanglan nga tulion. No, so kay kaniadto tulion wang mga Hudiyo. So dili na kinahanglan nga tulion. Gitawag usab siya og the just. No? Saint James the Just. J-U-S-T. J-U-S-T. Tungod sa iyang pagkabalaan. No? Tungod sa iyang pagkabalaan. Ug matud pa, usa ka historian nagsulat, gisulat gyud ni makita nato ang basahon sa usa ka historian nga si Eusebius nga ang iyahang tuhod, no? Ang iyang tuhod sabak kabagaon sa tuhod sa usa ka kamil. No? So ang kamil, di ba kanunay man ang muluhod kay pasakyon ang ilang mga sakay. Ingon ana kuno kabag-on ang tuhod ni Saint James tungod sa iyang pagkamaampuon. Kay historic ni nga writing ni Eusebius. So halangdon gyud ay kadto si Saint James. Karon mga kaigsuonan, unsa may atong makuha nilang duha nga gidungan man ni nato sila fiesta. Una sa tanan, kun kita di ay makadawat ni Jesus o sa grasya ni Jesus, ato kining ipaambit ngadto sa uban. Sama sa gibuhat ni Felipe nga nahibalag niya sa Jesus. Dali dayon siyang nakataho ngadto sa iyang higala nga si Nathanael. Akong nahibalag ang Mesiyas taga Nazareth. So, iya dayong gitaho kini. Actually, this is evangelization. This is proclamation of the good news. Kay iya man gisultian ang uban may tungod kang Hesus. Mauusab kita kun kita di ay mga kaigsuunan makadawat ta og maayong balita, no? Atong ipaambit ngadto sa uban. Kun makadawat kita grasya, atong ipaambit ngadto sa uban. Usahay karong panahona daghan kay mga Zoom, daghan kay mga hulmigas, no? Labi na dito sa amua. Magsige kog tan-aw, sus makakita ganin ni sila pagkaon, dali ra kayong matapok ang mga Zoom, ang mga hulmigas. Kay ilang pahibawon ang uban, kita atong hunahunaon kun kita makadawat batag grasya ato bang pahibawon ang uban, no? Di lang nato pahibawon ang uban kay base unya mugamay ang akong grasya, no? Base unya og ang grasya tabangan sa tanan, no? Wa nay mahibili namo sa amo raning pamilya, no? So ang grasya di ay kinahanglan nato ipaambit sa uban. Labi na ang grasya nga gikan sa Dios. Lain pa nga atong mapupo gikan kanila ang pagtuo.
Mabitaw nga sa atong Ebanghelyo, si Felipe maingon kang Hesus, ipakita, Ginoo, ipakita kanamo ang Amahan, ug igo na kanamo. No? Tungod kay ang mga Hudiyo, mga kaigsuonan, wa gyud makakita sa naong sa Amahan. Bisan asa pa, bisan si Moises, ang iyahang madunggan ang tingog, ang iyang makitaan ang burning bush, way makakita sa Amahan. Mao nga, si Felipe, iya yung pangitanon, nakaingon tingali sa siyang kaugalingon, ako guning ingnon sa Jesus, nga ipakita kanamo ang Amahan. Kami tingali mo unang makakita sa Amahan. Mao to nga, ipakita kanamo ang Amahan ug igo na kanamo. Unsay tubag ni Jesus, dugay na ka na akong nakig-uban kaninyong tanan, ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. No? Pagganindot, ang nakakita kanako, nakakita usab sa Amahan. No? So, sila nga nakakita kang Hesus, nakakita sa Amahan. Sila nga nakakita sa mga buhat ni Hesus, nakaila sa Amahan. Sila nga nagkuyog-kuyog ni Hesus, nagkuyog-kuyog usab sa Amahan. Pero ang question, mga kaigsuunan, alang kanato, nakakita ba kita kang Hesus? No? Kita nga naa karon nga sa naglakaw-lakaw pa sa Hesus sa kalibutan, 2,000 years ago man to, wa pa man ta mga tao ni adto. Pero mga kaigsuunan, sa Jesus uban kanato. Pagkadaghan sa mga higayon nga kita siya uban kanato. Sa santos nga misa, sa atuang pagkalawat, sa pulong sa Dios, sa tabernakulo, no? Sa mga igsuon nato nga nanginahanglan, no? Sa dihang kita magkatigong sa iya ngalan, anaa siya uban kanato. Pagkadaghan kayong mga higayon, mga kaigsuonan, nga siya uban kanato. Sa ato pa ang Amahan uban kanato. No? Wala tingali kita makaabot ni Jesus sa dihang naglakaw-lakaw pa siya sa kalibutan. Maubitong iyang giingnan to si Tomas, no? Iyang giingnan si Tomas nga mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Mas bulahan kadtong wala makakita kanako apan mituo. Mas bulahan pa ta ni Tomas, mga kaigsuonan, kung kita mituo. No? Mas bulahan ta ni Tomas kay ni Tomas nga present dito sa pagkabanhaw ni Jesus dito sa upper room. Ikatulo, mga kaigsuonan, ang pag-ampo. No? Ang pag-ampo. Naghisgota mahitungod ni Santiago nga baga kaayo ang iyaha nga tuhod, iyang tuhod tungod sa iyang pag-ampo. Ug maubya sad kini ang gisulti ni Jesus sa Ebanghelyo kanato. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Mituo ba kita niini nga buhaton ni Jesus o tagaan kita ni Jesus? Maunay number 1 nato nga question. Kung mangayo kita, bisag unsa, apan dunay gipuno sa akong ngalan. No? Sa ngalan ni Jesus, mahimo gayud baya moingon ta, Lord, in your name, or in Jesus' name, dali ra kay ta makaingon ana, no? Tagai ko niini. Apan ngano man nga di man ta matagaan kasagaran. Kuwang tas pagtuo. Or, ang atong gipangayo, wala mahisubay ni Jesus. Wala mahisubay sa iyang ngalan. Maunay number 1. Kay kinahanglan, mangayo ta, mahisubay gayud sa iyahang pamaagi. Mahisubay gayud sa iyahang binuhatan. Dili kay, mangayo ta in Jesus' name,
Mutumba lang ang tagkalit ka na akong kontra. No? Di na unta na makasulti akong kontra in Jesus name bago na. Dili na in Jesus name. Dili yun na sa ngalan na Jesus. Mo nang kung mangayo ta sa ngalan ni Jesus ug ihatag yun niya kanato bisag unsa pa ang atong pangayoon. So tulo ka butang ang atong nailhan. Mahitungod ni Felipe ug ni Santiago mga kaigsuonan. Ang evangelization, ang pagsangyaw ngadto sa uban, ang sharing sa atong mga grasya, mga gasa ngadto sa uban, ang atong pagtuo ug labaw sa tanan ang atong pag-ampo ngadto sa Dios. Amen. Manindog ang tanan. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod niini iyang naghingapin nga grasya, pinaagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Busa moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong obispo ug mga kaparian, nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa katawhan sa pagnasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugon sa Dios, halangdong Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong mga sponsors nining May Fiesta 2025, nga mahatagan sila sa Ginoo mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, ilabi na sa atong mahal nga Santo Papa Francisco, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. O Ginoo dungga ang among mga pag-ampo, ug liguna ang among pagtuon, sa kanunay magmalipayon kami, nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod akong gihawag ato ang pilgrims ang Parish Caritas, Simple Volunteers, Legion of Mary, Barangay Basak San Nicolas Senior Citizen, Barangay Basak San Nicolas Council, Office Staff Antanods with Area 9 Chapel, Sangi, Bagong Katilingban, Panagsama, Ubus Puso, Bamboo Group, Living Water, and Exobil. Kuyog sa to ang mass sponsors, Mrs. Adit Aquino and family, with Mrs. Florinda Matotinaw and family sa pagkuyog sa tong offertory procession.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagtayag paghimaya sa yamanan, alang usab sa kapusnanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa nga among gihalad. Tungod sa pangilin sa mga apostoles, Felipe ug Santiago, ug hatagi kamig putli nga pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanyo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang makanunayon nga magbalantay, nga dili gayud mobiya sa imong panon. Pinaagi sa mga apostoles, nagabantay ikaw nga mahigugmaon kanamo, ug nanalipod sa walay hunong. Ikaw ang naghimo kanila nga magbalantay sa panon, aron mutabang sila sa pagpadayon, sa buhat sa imong anak. O gikan diha sa langit hangtod karon, nagaagak sila kanamo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon,
sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Sa pasalamat na sa Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako.
show me your will. Stay with me, Lord, that I may hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you. Stay with me, Lord. If you wish me to be faithful to you, oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my heart. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the light which disperses all darkness, the force that sustains me, the unique joy of my heart, joy of my heart. Magampo kita. O Ginoo, hinlui ang among kasing-kasing, pinaagi nining santos nga pagkalawat. Aron sa pagpalandong namo kanimo diha sa imong anak, uban kang San Felipe ug Santiago. Mahimo unta kaming takos sa pagdangat sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nining bahina atong ihalad ang ato ang mabula sa ato ang mahal nga Birhen Maria, panguluhan sa ato ang Kura Paroko, Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Mga bulang na among dara, ihalat na
Mga pahibalo ug pasalamat human sa Santos nga misa isunod nato ang ato ang prosesyon bisan mag-ulan mulikay lang ta sa dalan nga naay baha. So rain or shine atong ipadayon atong prosesyon. So ugma Domingo mao na ang ato ang kapistahan nga the same Sunday Mass schedule alas 6:30 sa buntag ang Mass sponsor Romeo Marinay and family with Eden Marion and Melodia Diana. Atong choir sa 6:30 ang Voice of Angels Choir. Ato ang Mass Presider si Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Sa alas 8 sa buntag, ato ang Mass sponsor ang 2000 Hail Mary Divine Mercy Group of Prayers with Romeo, Hugo, and family. Ang choir ang Basic Ecclesial Community. Ang Mass Presider si Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Pagka alas 9:30 sa buntag, mauna ang ato ang Concelebrated High Mass. Ang ato ang pilgrims, all parishioners, PPC, WIST officers, PYCC officers, and officers of all religious organizations or movements, all chapel officers, area coordinators, chapel leaders, barangay officials o barangay Basak Pardo, barangay Basak San Nicolas, and barangay Kiyot. Atong choir ugma ang Holy Cross Parish Council of Choirs, ato ang mga co-celebrants fiesta sponsors ugma ang Adorers of the Crucified Jesus Community, Jimmy and Elisa Tabanas, Gloria Yu and family, Ina Lidisma, Malu Perez and family, Nining Gabiana and family, Berna Saison and family, Mr. and Mrs. Lelaine Baltonado and family, Rago Lumber, Mrs. Purificacion Garay, Abellanosa Compound, Holy Cross Parish, Volunteer Catechist, Magdalena Ponce, Pastor Junior and Darlene Cabizas and family, Doctora Jelen Osalia, Brotherhood Chapel, Gilberto and Nora Torbeso and family, Rodora Sabac, Vincent Ray Fernandez, Jojo and Monet Batukan, Engineer and Mrs. Edwin Cabardo and family. Atong Mass sponsor ugma, Mrs. Marcy De Chosa and family. And then ato ang Mass presiders, ato ang Concelebrated High Mass, si Reverend Monsignor Trinidad Daddy Silva Jr. Then sa hapon, alas 4:30 ang Mass sponsor, Java family with Ronnie and Liberty Carpi and family, ang choir, World Apostolate of Fatima. Sa alas 6 sa gabi, ang Mass sponsor, Doblois and Dagani families, ang choir, Rock of Ages. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsuunan nga mihatag silang oras katakos ug bahandi aron magbalampuson ang ato ang ika-siyam nga adlaw nga misa nobina. Ang ato ang pilgrims, ang Parish Caritas, Sisimple Volunteers, Legion of Mary with Barangay Basak San Nicolas Senior Citizens, Barangay Basak San Nicolas Council, Office Staff and Tanods with Area 9 Chapels, Sangi, Bagong Katilingban, Panagsama, Ubos Puso, Bamboo Grove, Living Water, and Ixobel. Ang ato ang Mass sponsor, Mrs. Edith Aquino and family with Mrs. Florenda Matutinaw and family. Taga na to silang masipang pakpak. Pasalamat. Ato sang pasalamatan ang mga pamilya nga ni da in charge sa ato ang mga karusa karon sa San Roque, ang Dakay and Pinili family, sa San Vicente Ferrer, Konsehal Boyet Nacorda and family, sa Santa Cruz, ang Holy Cross Parish. Tagaan sa nato silang masipang pakpak. Pasalamat. Ato sad pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers, ang ato ang choir from Archdiocesan Youth Chorus, ang ato ang Cantor of the Psalm, ang ato ang mga lectors, bag collectors, ang ato ang extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, ang ato ang Digital Communication Ministry, ato ang Ministry of Altar Servers, ato ang mga angels, mga anghel nato sa Flores de Mayo, daghan sang kalamat o kaninyong tanan nga mitambong sa ato ang ikasiyam nga adlaw nga nobina misa. Daghan kayong salamat, daghan atong kaugalingon masipang pakpak. Pasalamat. So nimbahina atong pasalamatan ang ato ang Mass Presider nga nagbili nato og 3 ka butang sa kapistahan ni San Felipe ug ni Santiago, ang mga apostoles. Ang una, ang evangelization, kung kita di ay makadawat ni Jesus, makadawat og maayong balita, o makadawat og mga grasya, ato kining ipaambit sa uban. Labi na kining grasya nga gikan sa Dios. Ug ang ikaduha,
ang pagtuo kay nakakita ba kita kang Hesus? Si Jesus uban kanato sa daghang mga paagi sa santos nga misa, sa atong pagkalawat, sa mga pulong sa Dios, sa tabernakulo, sa mga igsuo nato nga nagkinahanglan, sa dihang kita nagkatigom sa iyang ngalan. Sa ato pa ang amahan uban kanato, ug sa katapusan ang pag-ampo. Sa katapusang part sa gospel ni ingon si Jesus ngadto, kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini. Ang ato ang parish priest sa Holy Cross Parish, 34 years na sa iyang pagkapari, ang Vicar Foreign sa Santo Niño Vicariat, ang 2000 Hail Mary Spiritual Director, ato ang pinalanggang Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Taga itong masipang pakpak, pasalamat. Palihog, manindog, before nato dawato ng katapusang panalangin, musing kita sa makatulong makusog. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Viva Señor San Vicente! Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Additional nga mga pasalamat sa tuang Parish Pastoral Council sa ilahang padagan sa atong kapistahan karon, labi na sa tuang President nga si Engineer Bob Cabarubias, pero temporarily on leave tungod sa eleksyon, unya gipanguluhan karon ni Brother Jeffrey Daclan nga miuli gyud gikan sa Amerika pila lang kaadlaw aron kay mamista dinhi sa atua, no? Unya ang atoang Commission on Worship nga gipanguluhan ni Brad Dennis Faith Mission, ang atoang Liturgical Arts and Environments, no? Nindot na kayo nga ato ang mga buwak para ugma na gyud na sa fiesta. Ang ato ang tig-announce ug tig-pasalamat kada adlaw, no? Nalay duha ka adlaw kay nasakit siya, si Brad Raul Montes, no? Ug labi na usab ang ato ang Caro coordinators sa ato ang mga prosesyon sunod-sunod, si Brad CJ Mahusay. Silang tanan atong tagaan sa masipang pakpak. Lakip na ang barangay Basak Pardo, pinanguluhan sa atong barangay captain Dave Tumulak o sa BIPER nga kanunay gayud nag-assure sa atong seguridad matag prosesyon ug matag aduna kitay dagkong kalahukan sa atoang parokya. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kaninyo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Regina Celi, Reyna sa langit, paglipay. Hallelujah! Kay siya nga nahimo kang naangayan sa pagdala. Hallelujah! Nabanhaw sumala sa iyang giingon. Hallelujah! Iampo mo kami sa Dios. Hallelujah! Pagsadya ug paglipay, Birhen Maria. Hallelujah! Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga sa Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sinugan karon sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen.
Mayong gabi sa tanan. Happy Fiesta sa tanan.